putos masakit yun. No? Hindi makita dia. Dito na putos. Wala. Putos ko lang rin niya. Kasi, putos ba? Tagtangon sad. Ay sige. Kanya yung gud silang duha o. Puti ug ang itong. Positive lagi ni. Ha? Positive ni. Puti. Ito yan. Ano to? Yawan ko. Kita nimo. Anak kita mo yung color. May putos di ba? Mo atras. Di na lagi itong puwa na lagi. Puti no? Parang dili mo kunta. Kuha pa na Yan. ato i-jumper dali oh. Ito kuha atong slicer. Pili sila. Duha. Kaya urag di na mo kontak eh. Lost contact siya. So yan. Ah. Slicer. Ko man. Juta. Put. Dagkuar bunta. Katong tagas. Put. Pang flies di mo ko. Na dito. Juta. Kontak. Slicer. Wala sing kontak. Hagtik mo to. Ito ko. Pati kanin eh. Slicer. Sugsug. Na diha sa kuan. Ani. Sakit yan. Hindi sa nag-lose contact no sakit. Sure gud panitan eh. Pag ham to imo that's tong gamay. Ita pa dai. Ka higot ka na ko. So yan ang jumper. Anak sa karon sa ato sa yan lang. Kung okay ato tarong tip.
May mga lagi direct kan. Wa man. Wa na gid diri siya wihanan. Ani na lang ni ato buhaton ani. Pagpag-wire dito ang dagko. Pila ka bok? Usa lang. Kuan. Ngari lang niya. Magkuan ta. Duha. Duha ka ruler.